man katulog ni noon. Papa, punta ka. Kawauhat no kayo. Sad po ko siya. Asa naman to kung amahan, oy? Oh. Wa jud ka uli gabi iba, ka to naghubog-hubog. Kabadlungon gid aning papa, oy. Ay diri day ka nabuntagan og inom ha, karon lang ka. Pa! Oh! Anong narampo ka dire? Ikaw ha, pakaulaw-ulaw na ka. Kasi pakulaw-ulaw nga nag-inom ng ko dire. Inom lagi pero nabuntagan ka ulaw kay sa mga silingan. Ah! Wa ko'y lamutan na itong mga silingan. Kaya wa sila kabalo unsa akong gibate. Pagbukon na oy, kalimti na to si mama. Mao kay nag-inom ko nakdo para makalimtan ako siya. Ayaw po nagpapuntag og inom. Usag na lagod ko na kay karon naman eh. Pag hinom diya, taga-adlaw magay ka dire. Na, nag-inom na gud eh. Pag muuli na lang ka dito. Muli ka pero dapat uban ka. Di ko, ikaw lang na kay gusto ko magpadagaton aron mahawasan ko. O sige, padagata para mawasan ka. Tara na, Ay, bili na na. dalon ako na eh. Ayun na. Aysa, uksa man eh. Mao ni atong sakyan padulong dagat. Na, di ni mangidnap. Kidnap sa imong mata. Alin na sakay na ta. Mao na ubog-hubog man katulog ni noon. Papa, punta ka. Asa man ta dapit anak? Nata sa kasa dinokyo. Unya, pindot ang dagat dire. Nindot kay pa muwasan ni ka sa imong kahubog. Tara, tara ta. Ako sa ilas. Nabiling kay hubog man ka. Tawa ano eh. Sige na lang, tara, tara. Sabi, lalo man siguro nila. Unsay lalom ka mabaw ra ana? Na, di ba ako kabalo mo lang oy no? Ay kabala ka tudloan ta ka. Kaya ani oy, ang anak kamay mo tudlo sa tuwag lang oy. Tara. Aklok nila. Nak, adlo ka pud ani oy basig mga tuwang ta ba? Kamabaw ra ana? Hadlo ka na oh. Oh, Kalawaran gyud mo oy. kawa oh hadlo kayo. Gusto ba ka makakwanta nga naras yung balay? Nakoy pailayla sa inyo nga dula. Walay lain ko ni ang 1xbet. Sa 1xbet, dagan kay klase-klaseng dula sa 1x games. So i-click lang ninyo. Mamili lang mo diriya og unsa inyong gusto dulaan. Pero napod tayo NBA nga dula. So mo na ang sports sa 1xbet. So mupili lang mo diha og asa mo mo bet. Sa pag-register, pila-pila lang ninyo ni tanan. Pero ay mo kalimot sa promo code nga 1x Jampag. Sa pag-withdraw, gamit lang ang PayMaya o GCash. So sa pag-ipabot, download na, nasa comment section ang link.